EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava o rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Para sa mga mami ug daddy nga naminaw sa ato, kabalomi nga daghan kaayo mo ginabuhat matag adlaw, gikan sa school drop-offs, trabaho, personal nga mga lakaw, unya mo sabay pagyud sa kalisod sa rush o sa ferry or sa jeep. Mao nang among tambag, makatabang yun ko ang ginainom nga vitamin C sa pamilya kay high quality. Mas maayo pagyud kung isabay kini og taro nga pagkaon og himsog na kinabuhi. O kabalo ba mo, ang United Home Sitab kay usa ka abot kayang vitamin C gikan sa Unilab. Abot kaya kay 2 ka pesos ang SRP kada tablet. Kalidad kay himsog Unilab. Kalidad na, suwak pa sa budget. Maunang tuloy-tuloy ang proteksyon sa tibuok pamilya. Naitabang pampaligon sa resistensya, saktong pagkaon o ehersisyo. Andam sa tibuok adlaw. Dili na kinahanglan mamili kung makatipid ba o kalidad. Kay sa United Home Sitab, makuha nimo na silang duha. Maunang hinumdumi mga mami ug daddy, basta Sitab. Abot kayang vitamin C gikan sa Unilab for only 3 pesos per tablet SRP. Ascorbic acid is the generic name of United Home Sitab. If symptoms persist, consult your doctor. DTX 500 ang tuba kontra sa sakit nga diabetes. DTX 500 epektibo sa pagpabubo sa blood sugar level. DTX 500 imo sa sugar cane extract ug anti-diabetic property gikan sa palaya. DTX 500 garantisado ay recommended sa mga eksperto. Mapalit sa pinakaduol nga butika sa iyong lugar. DTX 500. Ako si Rochelle. Ang akong bugas-bugas miabot na sa akong likod. Painom sa akong mama og DTX 500. Duha lang ka kapsula kada adlaw. Sulod sa tulo ka semana. Nawala jud dayon ang akong bugas-bugas. The best jud og epektibo ang DTX 500. DTX 500 mapalit sa mga butika. Ako si Radyoman Benzi Tanghian. Kining balita hatod kanato sa Parangis Bila-Bila Herbal Capsule na ilhan isip herbal nga kapsula nga makatabang og daghang benepisyo sa kalawasan. Mao kini ang all-in-one nga herbal. Makahatag og kaayuhan sa ato ang mga selula sa lawas, makatarong sa nindot nga flow og limpyuhan ang imuhang dugo nga modagkayday sa ato ang kasing-kasing. Alang sa kompleto nga kombinasyon, gamita lang ang Paragis Bila-Bila Plus Herbal Capsule. Paragis Bila-Bila Herbal Capsule na uban sa pagpangapi sa Paragis Bila-Bila Herbal Coffee ug ang pagpanghaplas sa Paragis Bila-Bila Liniment Oil. Gama sa GFMQ Marketing sa Paragis Bila-Bila dili na ka mag-agwanta pa. Sa dugang kasayuran, tawag lang sa 0935-641-0261. Ang Paragis Bila-Bila mapalit sa Didings Pharmacy sa Manalili Street, Cebu City, Bestway Pharmacy sa Mandawi City, Healthway Pharmacy, JV Butika sa Cebu, Mandawi, Liloan o Osmeña Boulevard. Mapalit usab sa JY Pharmacy sa 32 Osmeña Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga kasama, dapiton ko kamo sa pagpaminaw sa drama nga Budbud ug Bibingka. Matag alas 8 hangtod sa alas 8:30 sa gabi, Lunes hangtod sa adlaw Sabado. Maminaw ta dinhilang sa DYHP RMN Cebu. Strong sa una, Herbal Strong Ako si Carlos Peronilla, 55 years old, taga Talisay City, Cebu. Tungod kay nagkaidaran ako, nakahuna-huna ko nga muinom og Herbastrong. Produkto kini sa Unilab, mao nga dali ra gyud ko ni salig. Na mangustin, turmeric, dragon fruit ug malunggay that help promote healthy aging with proper diet and exercise. Gikan karon, kauban na nako ang Herbastrong. Strong sa una, Herbal Strong Mahalagang paalala, ang Herbastrong ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.